Manaag kaninyo ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon sa iyang mga tinunan niining pasumbingay. Ang gingharian sa langit sama sa tagiyas o sa kaparasan nga sayo sa buntag bilakaw ang pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Pagka alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug dito nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay trabaho. Busa miingon siya kanila, "Pantrabaho kamo sa akong parasan ug tagaan tamugso eksaktong suhol." Ug busa na ngadto sila. Pagka alas 12 ug pagka alas 3 sa hapon, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na katumo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Nangutana siya kanila, "Nganong giusik-usikan man ninyo ang inyong adlaw?" Natubag sila, "Wala man gyud patrabaho namo. Kun mao ka na, trabaho usab kamo sa akong parasan." Ug pagakilom-kilom na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo ug tagai sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi katong unang gipatrabaho." Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag adlaw. Busa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagdahom sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usa kanila gitagaan gihapon og usa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagulbol sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana ulahirang gipatrabaho, nagtrabaho lamang sila sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug perti pagyong inita. Apan bisan pa niini, imo silang gitagaag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ug busa ang agalon mitubag, "Migo pamati, wala baya ko mang limbong nimo? Kay mo may antong gikasabutan nga usara ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana, maoy ulahing gipatrabaho tagahan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sina ka balang hinuon kay ako magihatagon man?" Ug gitapos ni Jesus ang pasumbingay sa pagingon, "Busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi." Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Good morning. Kagahapon sa among sharing sa mga lay ministers, doon ay komentaryo gikan sa pipila kanila nga niingon, mura bitaw og unfair ang Ginoo, no? Kay parehos raman og sweldo ang nagtrabaho rag usa ka oras o niya ang katong nagtrabaho og 8 ka oras. Parehos raman, giingon siya. Sila. So maingon ko nga, wala ba ya? Nga, patas ba ya ang Ginoo? Nga naman, tungod kay dili man good number of hours ang gitan-aw sa Ginoo. Ang quality man sa trabaho. Quality, dili ang number of hours. Dili sa gidugayon ba? So may puruhan nga ang agi sa usa ka oras nga trabaho parehos ra pod sa nagtrabaho og 8 ka oras. So kay parehos man silang agi, parehos pod silang sweldo. Tama ba? Katong nagtrabaho og 8 ka oras ikumpara sa usa ka oras, parehos ra man. So parehos ra pod og sweldo. So unfair ba na? Murag dili. No, klaro ba? So ingon day ni ana ang Ginoo kung mu-judge kanato. It is on the quality of our accomplishments. Tan-awo niya kung unsa ang atong agi. I-evaluate kita sa kahaponon sa atong kinabuhi. We will all be evaluated. Nya tan-awo niya kung maayo ba ang atong agi. Kung sa pinulungan pa na sa mga pa-contest, muna yung gitawag nato sa English of performance rating. No, tanaw ng imong performance rating, unya ibase po na sa audience impact ug sa choreography. No? So pananlitan, 30% performance rating, 40%
30% audience impact, unya 40% ang choreography. Muna, 30 plus 30 plus 40, pila man? 100%. So, tanawon da ita, murag pa-contest ba, nga tanawon ang ato ang performance rating. Tanawon, unsa man ka sa imuhang pagkabana, may audience impact ba ka sa imuhang mga pamilya? Na kay audience impact. O, tanawon ko na nato, napa-eskwela ni mo imong mga anak. Eskwela wala. Nakapa-eskwela. Very good, very good. May audience impact ka. Nga unsa man sa imuhang pagkabana, maayo ba ka og panig-ingnan ang imong mga linihukan? Dili ba dagway ka palahubog? Dili. Maayo ang imuhang choreography. Maayo ka. So pasan ka. Maayo ang imuhang audience impact, maayo ang imong performance rating, maayo pod ang choreography. Pasado ka. Klaro ba? So ingon ni ana ang judgment nato. So sigurohon gyud nato ning ato ang mga performance. Kung dili, mao manay kuha ang base. Di ba no? Panlitan mga asawa, unsa man? Limpyo ba ang inyong panimalay? Ang inyong kusina, wala ba kaha nagipang tagiti ng inyong mga kaldero? Ang mga plato, maayo ba daw inyong pagkalimpyo? Ang imong mga bata, inyo bang gitrain para nga mahimong Diyos nun? O imo bang atiman gyud ang imong panimalay? Wala ba dagway ni dagang kaing sagbot nga kulaw kayo dinggi? Muna siya yung mga performance rating ni mo tanawon. O niya, kinahanglan po na og audience impact. Kaya nga naman, naabay mga silingan ni mo nga nagtanaw sa imong binuhatan. No? Mubaya na mo evaluate ni mo. Labi na ng mga himantayon, i-evaluate ka na. No? Klaro, kana himantayon, sobra para sa audience. Kaya tanawon pag unsay imong sudan. No, makabalo na sila kung sa imong sudan, i-evaluate na. Unya ang labaw gyud nga mo evaluate nimo sa audience impact. Ginoo. So bantay gyud kay naman sama sa giingon ni Kristo, moabot gyud ang panahon sa kahaponon sa imong kinabuhi nya hapit na mo kilom-kilom. Kana bang medyo daghan na kay kag uban, daghan na kay kag sakit, no? Logos nakakalakaw, nakiang-kiang naka. Iyo si ana, no? Sumura og imo nang i-evaluate na mga orasa, murag hapit na ang evaluation ana. Nya maayo bang imong audience impact sa imong mga silingan? Maayo siguro. Pero tan-aw nang imong choreography. Basin baya kung nagsigir kag muro-muro. Di ba no? Kung sa pag-appeal na sa kining kini bang sa ngalan ng contest, nagsigir ganit muro-muro, maigo gyud ka ana sa choreography. Nya naman, sige kag muro-muro, ay butang na to nig 10 imbis nga 40 ng imuhang pagkarang. Kini gitawag na to choreography, ibutang ko ni 33. Hagbong juga. So ingon ni ana, no? Sa ato patong giingon diri sa Ginoo, muabot yun ang panahon nga husayon ka. Mo na nga makita ang imong performance rating, ang imong performance appraisal, maayo ba ang imong binuhatan o dili? Maayo ba ang imong audience impact? Maayo ba ang imong relasyon sa imong isig kaingon? O maayo ba ang imong gipakita ang kinaiya ngadto sa mga tao? Muna gitawag og unsa man kanang choreography. Sulay ko ng pangutana ng imong silingan. Dahil may na ba ko'y audience impact ninyo? Unsa man guna? Kana bang mayang buhat nako ba? Ingon ni ana. Parehas nako, pare ko. Unsa man ang audience impact nako? Maayo ba? Kami ingon ay ikaw ginoon pader murag naagyog ka sa audience impact murag 13. Nganuan. Isultihan ko ninyo kung sa akong sayop. Angay ba kung masuko o dili? Ang tubag ni ana, kung makadungugan kag negative comments against nimo, ayaw kasuko. Ang uban kay mo musingkam, ha? Ngano mo kunong gamay man kunong audience impact nimo? Ha? Ha? Di ba kitabangan mo kay itong kuan, ha? Ayaw kasuko ngano man tungod kay mao kanay imuhang gauge pag ila kung unsa ang imong kulang, kung unsay angay nimong usbon. Ika na mga tao nga gasige og daig-daig nimo unsa man akong audience impact, maayo ba? Uy, maayo kay ka. Uy, maayo kay ka. No, isa man sa ako ang performance, ay maayo kay ka. Ayaw kumpiyansa ana. Kay basig giulog-ulogan ra ka ana kay pagkataod-taod ng daig-daig nimo mamaylo na kwarta. Klaro ba?
Kanang mga taong nga dayeg-dayeg nimo ayaw kumpiyansa ana. Kay basig pagkataod-taod baingon niya nang muto maayo kay ko. Imuha nga performance rating maayo kay ko. Grabe ang audience impact nimo ang choreography. No mo pwede makahangyo tadihan ko ta ni namay. Giyudahan no. Giulog-ulogan ra ka ba? No so ayaw kay kumpiyansa ng mga dayeg-dayeg kay ang uban ana gitawag nato sa binisayang ulog-ulog ra na mas maayo ang mga negative nganuman tungod kay mao kanay basihanan nimo kung unsay angay usbon sa imong kinabuhi. So angay nimo nang hunaon-hunaon, no? Doon ay mga tao ni dool nako nga pakumpisalon ilang mga ginikanan, no? Baguhay pa lang. So niingon ko nga, kano sa mo jud kamo anto pader ko? Secret. Uy, padre, pabala ko ni pader, ano makabalo may kano sa kamo anto ko? Dili, kumutugan, mukalit ra ko botho sa inyong balay, aron masayod ko kung giatiman ba ninyo inyong ginikanan o wala. Maayo ba ang imong performance isip o sa kaanak, may audience impact baka sa imong ginikanan. Nga sa ato pa, kung dili ko kabalo, di ka kabalo kano sa kumuadto, kanunay din nimo nang atimanon kay kung nakabalo ka mingon nato. Sige, andama kay karong taud-taud maabot ta turos padre. Limpyuhi na dinana liguas mama na pahumuti ang kwarto. Ngano man, nakabalo mo kano sa ako moabot, pero wala mo kabalo, mutungha ra ko kalit, may puruhan nga moabot ko sa inyo, gilangaw ng imong mama. No? Gilangaw na imong mama, walay klarong limpyo ang kwarto, gibutangan na ninyo o kung saan na inyong gitulo tap bongbong, wala gani intaw moskitero na imong mama o maabtan tamo nga ingon ni ana ang kahimtang. Sa ato pa, audience impact nimo gamay ka ika. Huna-huna representante ako sa Ginoo. I only represent God. Kung unsay akong makita, pag-abot na ko sa inyo, kung giunsa nimo pag-atiman ng imong anak, mauusab ka na'y nakita sa Ginoo. So ayuha ganang imong mga ginikanan, kay ang evaluation o niya ni ana, dako kayong negative points para nimo. Kung dili nimo atimanon ang imong mga anak, ang imong ginikanan. Muna, nga di ko mutungha ra ko dito. Mutungha ra ko kasi padiri pa wala nagulang yung pader. Kaya maganda man mo. Kaya kung dili mo kabalo, kung makabalo mo, inyo man yung pahumutan sa mama ninyo. Pero og di mo kabalo, o makabalo mo, pag humana kong anto, adili na ninyo natin manon. Mubotho na kong kalit. Humana man ako niya og pakumpisal, way siguro sunod simana, mubalik pa ako aron panghukom sa mga buhay o sa mga inatay. Klaro ba? Sabtan ko? Yung naniga man na inyong mata. So na siya, panagos babae gon, makabalo gani ka anang imong uyab, nga mobisita ka mo ng orasa, pag abot ni mo, ay pretty ng bahig kay ng balay anak, kay mugoy imong iadto, kalit ko nagbotho sa ilahang balay, unya wala siya kabalo, unya tanawa, o kung sa'y hitsura anang bayhana, unsay kinaiya anak, maunay tinuod niyang kinaiya. Klaro? Sabtan ko, so maogi hapon sa mga bana, maogi hapon sa tanan, doon na kita kinahanglan nga, ug sa in-English pa na, maayo gyud ang atong performance rating, maayo ang atong audience impact, maayo ang atong choreography. Nga naman, 30% performance rating, 30% audience impact, o choreography, 40%. A total of 100%. Klaruha gina. Kaya pag-abot si gayon, usasa na mga basihan kung makasulod ka ba sa langit o sa dili. Sa imong pagkabana, kung saman, maayo ba ang imong audience impact? Pangutana ako ng asawa na, may ingon din asawa, Diyos, mura magnagduha-duha. Audience impact sa imong bana, may ba? Maayo na lang. Disgrasya kang banahan. Kayo hagid ha. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, mabalandong kitag maayo, pangayoon na to sa Diyos, kaunta, makahukom yun kita, nga kung panalitan, o doon na tayo mga sayog, panahon na karon aron bag-uho na to, ayaw kasuko kung makadungog kang negative comments against nimo, kay mao kanay mga basihan nimo, nga bag-uhon pagyud nimo, ayohon pagyud nimo ang imong kinabuhi. Amen?
manindog palihog. Moingon karon kita